Hoy, nangating mo, mga ligo mo sapa, oh, sapa dagat. Ligo ka, sapa, dagat. Unsa gani, sapa ba gani? Dalagat naman siguro ni. Kanamay balarko. Mana kaya niya? Nay naman na daw, boss. Hindi naman na. Hindi naman na. Turay, mga mananagat ay. Lagi? Mga nga tuloy. Asa na sila managat? Maram des to nga. Sabot man. Dagan siguro istorya. Daghan guro kay na. Managat pud me. Kumana me, basta di lang mulihay ang isda, kakuha gid me. Pero mulihay gani, awagin me kuha. Ano dia makita ko kan nakita ko ano? Mana dia? Walang bilong niya. Yang nagan din na boss. Oy. Nasunog ko diri sa una ni boss. Kana, Kan na sunog eh. Hahawa na kayo. Paano pa po balik? Paano pa po boss? Ilan lang